Today's video na alam mi diri sa Mako, Davao de Oro kay padulong mo'y maligo o beach view niya ni hapit sa mi diri kadali kay ni tan-aw mi sa light nila nga gwapo kayo. Aw gwapo kayo oy di jud ka magmahay ug moapit ka diri. Ug moapit ka diri wa pa siguro malubat imong kamera o picture. Kung mao nang hapit jud mo diri kay makapa picture jud mo gwapo kay nice kayo ang ilahang mga light diri nga gipang forma og mga character sa mga Disneyland nga tema ug naa diri makita ninyo ang mga tema sa Snow White ug uban pang mga mga view sa cartoon character ug narao na ay Disney princess nga ilang butang diha nya dili lang kayo makita kay siguro ni tago ni ni tago oy siya nga inyong nakita model to siya ug naa po diri ang San Disney Ponsala mao ba ni tama ba ni ako kay dili man kay ko hilig ani nga mga karakter og napoy ko Snow White mao ni si Snow White na diri og napod ang mga kauban niya ani nga si pangitawon sa nako basta Disney princess ni ang sunod og wala man nako nailhan kay dili lang kuswito ana nga mga karakter rambot lang ka og kaila mo pa mo nalay pangalan oy kay dili jud kay ko kabisado ang mga cartoon characters nga mga inana kay akong hilig kay King ra nga Dragon Ball ra pod o Ghost Fighter Sakuragi mo na akong hilig pero kani sila dili kayo na ko ni sila inumluman og unsang mga pangalan pero og ibutang diha mailhan din ako og unsa ilang mga pangalan oy ang Disney Princess Disney Christmas Party lang nga gibutang diri nga mga karakter og nice jud kayo dili kayo sa Aladdin mga kuan na mga characters gwapo kayo ang ilabog din minagtanaw sa mga lights nga gwapo ka tanawon niya padulong ko man niya na sa dagat mao tong hapit dito diri kay ang taman po niya pagkaugmaan ni kay di naman nimo makita kung magi ka diri kay di man ni pasigaon kay adlaw man mo uli mo tong hapit dito kay gabi man ni hastang PTA og diri ka mo hapit og tan-aw silang view kay wala ko nagmahay nga ning hapit ko kay kandi kayo may nakuha nga mga footage o video jud nako ang tibok ani niya ug mao na ang ayag sa live kana dayon unsa dinhi siya ay manggaling ka murag moingon jud ka nga susayang ay wa ta ka pa picture mayo mo balik ta didto o balik oy kay sayang kayo wala na ka pa picture og maayo kay samaan ang magdali-dali pero kami wala man mi nagdali kay naghinay-hinay ra man mi kay padulong naman pud mo ulan nya isa pa pud nagukod mi sa ulan mo tong akong gipauna ang ulan sa kaluoy sa Dios absan jud na mo ang ulan duol na sa view hastang na yung kusuga og nabasa-basa din may gamay pero okay lang kay padulong man pud ni mga ligo og dagat picture pud ligo kay arong dili kayo tugnaw so nagpadayon lang gyapon ni og video kay padulong naman jud ni ato mulagda nya di man jud makaya nga napsa na namo ang ulan mautong go na lang jud ni bahalag mabasa basig gamay ra pag-abot sa unahan hinay ra sus pag-abot sa unahan dili jud hinay ni kusog jud nung maayo ang ulan og diri na lang ko kutob thank you for watching.